Good morning and welcome to another Info Cebu update. Di Ataca Road sa Barangay Lorega San Miguel. Diin naay ceremonial turnover aning usa or the first mid-rise building socialized housing project ni sa Cebu City nga gi-donate sa Cebu Land Master. So sa dili madugay atong tuyokon kini no. Adlaw karon nga Miyerkules sa 29 sa bulan sa Hunyo 2022. Nato i-check na siya program sa dili madugay. Ang exact location niya ni diyan siya ning likod sa kining eskwelahan. Unya sa Picas bahin na ani siya diri ang kaning ilahang merkado sa Barangay Lorega San Miguel kana ilang public market. Inner city development siya. Unya kini ang purpose ni ini may mo siyang gitawag la og transitory nga relocation sa katong mga ipang evacuate unya sa mga danger zones sama nang kilid sa sapa sa mga creek no nga naay hulga nga mabahaan. So mo ni purpose ani Cebu Land Masters ang nagdonate ini. So sa dili madugay ana ay ceremonial turnover apan sa dili pa kana mo tuyok sa kita. Atong i-tanaon kining maong edipisyo. Ang ilang term ni ini is a transitory relocation. Buot pasabot, ang mga dad-on dinhing dapita, dili sila permanenteng magpuyo diri. So dili ni siya ang mga units nini nga 100 kabuok. Dili ni siya ipanghatag sa individual families no, or dili ni siya ipanghatag as permanent relocation. Transitory lang siya, buot pasabot ang magpuyo diri, temporary lang unya samtang nagpaabot sa ilahang permanent relocation gyud somewhere nga ihatag sa Cebu City government. Okay, so once again naani siya 200 ano sorry naani siya 100 units no, 4-story buildings siya. Unya gigahinan kini og budget nga 115 million sa taga Cebu Land Masters. Okay, mangita tag atong malili sa sulod diara. So mo kini usa ka unit, wala to ma-check pilay area nini apan ini sulod nimo makita nimo na siya ay kusinang area. Okay, and then muna yung CR lock lang muna yung area sa sulod. Siguro na sa mga 20 to 25 square meters ako lang pagbana-bana niya each unit. Ano doon ang subsya ay balcony, gamay nga balcony diyan makita ni mo ang palibot no. So convenient siya kay dool og eskwelahan, dool usab og merkado. Okay, so naata karon sa Barangay Lorega San Miguel. Sa unahan naanasab usay lain nga building gihimo sa taas sa building at sa babaw ato na makita pa gyud no. Okay, so this is a very welcome development in a fast growing city like Cebu na nagkaanam nagkahuot nya. We all know the problems we have with flooding, natay problema sa pagbaha. So natay daghan jud kayo nga kinahanglan nga i-relocate nga kana mga nagpuyo daplit sa mga kasapaan nato ug mga creek. Ang partition niya is made of concrete, simentado siya. Made of wood ang yahang purtahan. Sulit siya unya nanay mga individual meters dire sa tubig. Okay, sa katas taas naihagdanan unya aduna sab dito'y ramp. So timing nagasakata ah. Sa wala pa ang ceremonial ng turnover aron dili na ta mo dasok unya. So mo kini ang third floor sa kapatas taas. Going to the fourth floor na ta karon.
amo gaway, although very basic lang gid siya. Apan disente na nga panimalay. Fourth floor. So napa din si taas. Five story din eh. Alright. Yan na taas-taas nga bahay. Ang napay taas mo na, ikapilan ni? Ikapilan na? Ika-unom na siya. Muna sa rooftop bali. Kanina fifth floor. Diri rakotob ang mga units. Okay, so daa pa ikasaka dia. Maintenance sa muli. Unta, open siya? Open na siya. Or ah, na dia. Ah, so wala na siya. Para kuha na ni. Okay. Ato lang lilion. So, sa kamo, ang contractor mo? Plumbing. Okay. Ha? Okay, so kuha na, functional lang mga tubig ani boss? Walay mga leaks. Okay ra? Unsa nang mga tubig kung nakita? Murug sa unsa manigikan? Sa ulan? Amo sa libo. Apa dili magkapabaha sa sulod? Pero pwedeng mulanaw no? Ilalang limpihan. Pero ang gamit mo sa good ani niya kay ventilation. Para nga dili sa balimuot no. So pila din ka building to koron diri boss? Kanina pa may atbang ko sa Lion Andre. Lion nga contractor apan sa Sibulan Master gapon. Oh, amo rag duha gid na ka building oh. Makita ini sa labaw kay. Buswa pangod. Ah, kana ila dia. Adili na ila kanang kuan precast. Ha? Master gapon. So muna siya no. So kung kahinumduman na to sa itong mga nailabayang pangpanahon, kaning dapita suki kikinig mga sunog no? Apan sa paningkamot ni Mayor Mike Rama sa un kaniyan to katong yahang idea nga mag re-blocking every time na isunog. So muna na siya ang resulta karon, lagpat na ilang mga dalan, accessible na unya ang mga balay nagtukod concrete na kadaghanan concrete na unya naanay mga firewall. So muna i-dagway sa inner city sa Dakbayan sa Sugbo. Nasayon ta nga ang Cebu City aduna nay population nga gamay kulang mag 1 million. It's highly urbanized city and once again kani nga mga klaseng development welcome kayo. Maraming salamat ubos ha. So lusot-lusot na siya. Duhay hagdanan. Dire og katong rampa, rampas pikas. Okay. Okay, atong tuyo kon direk balik. Once again, ang residential floors yon na mga unit 5 floors. Okay, 5 floors din siya. Andar ang mga unit number. Ha? 100 units niya, no? So, yuta ni siya sa Dakbayan sa Sugbo. Unya ang building, ang nag-donate, ang Sibulan Masters. So, exposed lang yung mga plumbing, yung mga kuan, pipes. Which is also good kay in caso ka doon ay mga trouble na ay mga gamayang diferensya, dali na kayo siyang masubay. Kunya, na ay mga sprinkler system sa hallway. Kunya, standard yung hallway, oh, kanang hamugaway. Kunya, dako siya og open space dere. Kini, dako open space siya. Flip floor. Yes. So, luag ni siya. So, ang building day, boss, nang murag nag-letter L, no? This is one part of the building kana pud siya lain pud na siya diha. So atong suroyon. So muna ang rampa. Ang ramp. Okay. And muna ang eskwelahan. Nya kana ayala area na diha. In fact grabe ka strategic ang yung location. Nga siya sa sentro yun sa Cebu. So diyan na sabta dire, napoy mga units dire. Nai-open nga unit, ano na sabta?
Oh, mo gyapon standard ra niya ang unit size, pareho ra. Unya naagya po yung balcony. So di gini siya limuot, di ka kinalag aircon rin. Oh, oh maabli ang basically half of the entire wall sa balcony area. Oh, hangin kayo. Unya it comes with a beautiful view. Unya do na sa diri napita to makita niya ang water tank. Overhead nga water tank. Kaning area facing na ni siya Mango Avenue area. Ichabes na siya dia kana nga building that is Chavez. Ya kani si Tiklo Hakosalim na dia nga street. Ya, no, ang prominente kayo ang building dia dool paingon na sa Fuente Osmeña area. Kani wa ko masayop gikan sa Chavez na ni duang kagian kanang Abuiti Street ug aduna pay usa nga mulapos gihapon diri. Okay. So once again, mo kini ang 115 million pesos nga donation sa Cebu Landmasters Incorporated sa Cebu City Government. Kining 5-story mid-rise building nga socialized housing siya. Socialized housing. Unya matod pa sa mga naunang information gikan sa Cebu City Government, himuon nila kining transitory relocation. Buot pasabot, dili ni siya permanenteng ihatag sa usa lang katagiang usa ka unit. Ang ilang himuon, himuon siyang temporary relocation while waiting for the permanent nga kanang housing nga ihatag sa Cebu City Government. Okay, so this is a very nice development. Hoping ang ubang developers mosunod usab. No, nasayod man ta nga under the law naadyod kay allocation, naadyod kay i-allocate from your development budget para sa socialized housing. Okay? Aron sa kalambuan, kuyog ng tanan. Dagang salamat o so, pa naka-subscribe, just subscribe to Info Cebu for more updates like this on development, Cebu's development, infrastructure, economy, real estate. Alright? Dagang salamat o maayong pagtanaw natong tanan.